때 잠깐 눈을 붙일 때 In the forest. Where is the deer? Behind the flowers. Where is the bear? Behind the mushroom. Camera, this is a camera. Manghod. Camera. Wow! Very good. Good job. Good job. Good job. Good job, ate. Good job daw ikaw, nana. Unsa din akong Kapoy na gift ba? today? Kapoy. Nautot na bata ito. Ay, tingin. Palautot ito. Palautot ka na. Ha? Palautot ikaw? Ha? Palautot tong bata. Si ate, feel better na ka ate? Yeah. Pag-brief ko. Si kuya lagi, wala lagi ng tablan sa panos. Sindagan niya mo ikaw. Ano din? Ikaw na. Ha? Andiyan mo na. Oh. Andiyan mo na na bata. Wait! Grass mo na mong gisutan. Pipsa. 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 Don't hear me. Don't hear me, little boy. Look, look. Look, you see the hair na, be? Oh, baby. Wala lagi ka nagpagupit. Dili lang. Dili lang ka magpagupit. Pipsa. Pipsa. Wow. Alik, kanta. Ano na? Ginaw. Uy. Nama kami no? Narutan niyo? Yes. Ano naman no? Mama, mama, mama. Wala mong nagawin na. Yan na siya pa. Gigigigig. Gigigigig.
Dari kwarta. Kaya alam na dis yung mga nagpagamit si Kuwili. Kita? Oh. Oo. Gusto mo na... Gusto mo istorya ng iba? Kita ni. Ha? Uy, Pagi, api, uy, bayad ng record pa. Una ba na yan ang record? Record. Wala, oy. Balik nila. Wala man. Nagselos ang ate. Silos siya. Mga na yung tae. Dili dahil sila natulog sa among room. Why? Did you invade our room, ha? Mga na yung tae. Yo. They sleep there and we sleep in the floor. Mga na Ano naman na Mga na kay at tae. Ay, ate. Ma, Di, nga naman ni nga, gi-invade nila tong room. Sila nang Yung sitira. crane mo, Tapos kamera dirita siya. sa... Kamera siya. Imo nga kay King. Tingala siya, ano sa man mo? emotional damage yung iyan. Ano ka, istorya sa man? Sa'yo papalit niyo mo? Uy pa, Ha? emotional damage. Tae? Ikaw ka tae? Uy, nung sunod eh. Emotional Invade na ako na. Invade na ako sa Russia. Kani? Okay. Good job, ate. Duan. Ma, di pa didi nako siya no. Ningon siya no. Ana, ang sunod di pa ana nung nako okay. Siyon! Aman daw bi katong video. Spider-Man daw bi, Spider-Man. Siyon! Olo, dili mag-Spider-Man. Dili na to ma-record. Dabi, Spider-Man. Spider-Man. Olo, mag-record siya. Asan yung abulgin? Ha? Tansya na lang Spider-Man, be. Ha? Oh, natulog si Spider-Man? Natulog? Padilay siya mag-Spider-Man pa nga. Natulog si Spider-Man. Asa man si Spider-Man natulog? Kapoy. Hello. Kapoy siya. Dag palawa. Ikaw daw Spider-Man. Ikaw daw kita. Burot ang palawa. Ambak. Jump pa na si Spider-Man. Jump. Hala. Let's slide yun na. Saan mo si Tendring ni Siyon? Nagnangano. Kanami si Tulog dito ko. Makapoy ma. Dagan mo kay ginegosyo mo na. Wala pa ganina itaas no kay pag nayan na po itaas. Wow. Naunag ka ba? Nagunang ligo. Wala pang celebrant. Hi papa. Hello. Basak si Papa dah. Di ba ka pwede maligo? Galaw. No? Ang gabi na gani, dili na patawa no, kaya basig di ka tulugon niya no? No, niyang gabi no, tama na no? Uy, pa ang nukos.
Nak no. Nukos gab. Bawal na patawa ng baby no kay gabi na no. Musig dili ka tulog ba? No. Musig dili ka tulog ang baby kay. Kay gabi na bawal na patawa nun. Nak no. Gusto mo istorya na? Gusto na ka mo istorya? Ha? Unsa man ang istorya na ko? Ha? Unsa man? Hi! Hello! Hello! Hi, hello! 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 Hello daw, hello! Hi! Hi! Hello! Hello! Oh, bawal na patawanan no kay gabi na no. Wala din undang. Namsa ka. Ano man to? Huh? Ano? Ano man to? Huh? Wala na patawa ng bata kay gabi na no. Katutoy na ka na. Ako di sa papa ni